Sa pagsugod dining pandemya, kita usab nagsugod og ka-istrikto no diha sa ato ang kaugalingon, ilabi na sa ato ang personal hygiene, no, nga gani dili nata mukaon og dili gud ta makapanghunaw og pag-ayo, no. Before niining pandemya siguro sa una wala nato gihatagan nig importansya, no. Basta kay makakaon ta, makapanghunaw og dili okay ra kaayo, no. Apan karon mahimo mag-alcohol gyud, mag-sanitize pa, no? Kining maong realidad nga atong nasinahati karon nagpahinumdom kanato sa mga Pariseo o Skriba sa atong ebanghelyo karon, diin sila istrikto usab kaayo sa pagtuman sa balaod diha sa pagpanghugas sa dili pamukaon. Gisaway nila ang mga tinun-an ni Jesus, no, tungod kay wala man sila nagtuman og unsay proper nga paagi, no, diha sa pagpanghugas. Gani ila kining gihimo, actually they are not thinking of good hygiene, no, og ato aging pamalandungan, but they are just so ritualistic, no. Gihimo nila tungod sa balaod sa ilang relihiyon. Sa atong unang pagbasa, kini naghatag kanatog pahinumdom. Si Moises niingon ngadto sa mga taga-Israel, no, nga kinahanglan magmatngon gayod sa tanang sugo aron makasulod sa yuta nga gihatag sa Ginoo. Nga sa ato pa kining balaod nga gihatag sa Ginoo kang Moises, it is not a matter of purification rituals. Tungod ang ritual mao kini ang pagpakita sa saad nga gihimo tali sa Ginoo og sa tawo. Wala kini o wala kining maong saad nga relasyon mawad-an ang balaod og iyahang foundation, no. Unya ang nahitabo, ang ritual nahimo lamang siya nga external, no. Nahimo lamang siya nga showy, no, pagpakita. Nahimo lamang siya nga empty, no. Og mao kini ang gisaway ni Jesus ngadto sa mga Pariseo. Tungod kay ang ilang kahibalo man si Jesus ug unsa ang sulod sa ilang kasing-kasing, no. Unya sila istrikto kayo diha sa pagtuman sa maong mga balaod. Na-focus sila diha sa what is external og nakalimtan og importante diha unsay sulod, no, sa ilang kasing-kasing. Sa kaduhang pagbasa, si Santiago nag-awhag kanato sa pagsalikway sa tanang ngilad ug daotang batasan ug buhat. Niingon siya nga kinahanglan or nga sa ato pa atong isalikway ang ato ang kining tigpakaron ingnon nga batasan, no, our hypocrisy. Kinahanglan nga atong isalikway ang too much nga pag-focus sa ato ang what is kanang makita, no, kundili ato tan-awon ang sulod sa atong kasing-kasing ug unsa gayod. Nga sa ato pa atong isalikway ang tanang buhat sa kangit-ngit, no. Mao kini ang pahinumdom sa ato mga pagbasa karon. Kay sunod ko diha ni Kristo, atong pangutana, unsaon man nato pagsalikway niining maong attitude nga hypocrisy, no? Tigpakaron ingnon, because ganahan tag sa dili naa na sa ato ang kaugalingon, naa sa ato ang kasing-kasing. There is this kining tigpakaron ingnon, no? Bisan sa akong kaugalingon, no, nga usahay mogawas guni siya. Apan unsa man ang unsaon man nato nga mahimo kitang faithful or matinud-anon sa Ginoo aron og unsa ang naa sa sulod mausab ang makita diha sa gawas. Sa gisulti usab ni San Pablo diha sa ikaduhang pagbasa niingon siya, ayaw limbongi ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagpamati lamang sa pulong sa Dios. Hinunua tumana kini, no? Meaning to say, be doers of the word, not just hearers of the word, no? Dili lang ta maminaw, kundi ato ang yung buhaton, no? Karon unsa may hagit ni inialang kanato, no? Una, ang balaod sa Ginoo nga gihatag kanato dili makapabungkag, no? Kundili
Ang iyang balaod nga gihatag kanato is to unite us. No? Mauna nga sa atong sitwasyon karon ug adunay mga balaod nga gihatag and then kini makapabungkag sa tawo, atong pamalandungan gikan ba ni sa Ginoo or dili, no? Because the aim or the focus of Satan is to divide, not to unite, no? Mauna nga bisan diha sa ato ang pamilya, sa ato ang community, sa atong grupo, ug adunay mga pamaagi, mga balaod nga makabungkag sa grupo, then let us to think, let us try to reflect, no? O kinibagikan bagayod sa Ginoo. Ikaduha, ang pagtuman sa balaod sa Ginoo naghatag kanato og integridad. Kining integrity is mamahimo tang epektibo nga witness sa iyahang ebanghelyo, no? Nga ug unsa ang sulod sa atong kasing-kasing, mao kini ang ato ang mapakita ngadto sa katawhan. That is integrity, no? Nga og tinuod nga gi-entertain ka, mauna siya tinuod gayod, no? Kay usahay magud ang nahitabo, mag-smile rata pero deep within gadumot, no? That is mauna siya, no? Mga kinaiya nga kinahanglan ato ang purify. Munang ang hagit kanato karon, let us try to see, no, sa ato ang kinabuhi, no? O naabay mga balaod, naabay mga regulations nga makapadivide kanato, then ato ang pamalandungan nga kini og asa kinigikan sa Ginoo ba or sa tawo lamang, no? Og atong paningkamutan nga sa ato ang kanuri nga pagsunod diha sa kabubuton sa Dios. Hinaut unta nga kita makabaton og integridad nga kining tanan atong gibuhat sa tinud-anay gayod nga gikan kini sa atong kasing-kasing og dili sa pagpakita lamang ngadto sa uban. Amen.